Dagan ang mga pangutana, ngano nakasulti si Jesus Christ ani? Ngano kuno ningon si Jesucristo nga, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Diyos man ka si Jesucristo, nganong nagpanampit man siya og Diyos, nganong gibiyaan mo ako? Nga Diyos man ka si Jesucristo. Ang istorya sa Biblia ato mabasa, si Jesucristo natumba og katulo. Samtang gipas-an niya ang krus nga pwede pagabugata, bilatigo pa iyang buko-buko, natumba si Jesus og katulo. Naingon tungo sa kasundalo nga, oy, ikaw Simon, disipulo ka man ni Jesus, pulihi si Jesus og alsa sa krus. Si Jesus di pahuway og gialsa ni Simon ang krus paingon sa bukid sa Golgota. Di na ka makakita diya sa Bible nga gikuha og balik ni Jesus ang krus. Di na ka makakita diya sa Bible nga human og alsa ni Simon ang krus, iyan na pong gibalik ni Jesus. Dili ka makabasa ana. So, naay mga istorya ni gawas nga katukon ng gilansang sa krus, dili si Jesucristo. Ang gilansang kuno sa krus, mao si Simon, ang disipulo ni Jesucristo. Mao na nga ningon si Simon samtang gilansang sa krus, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Wa man ikuib si Jesus. Si Simon mo nagpasan sa krus, paingon sa bukid sa Golgota, kay si Jesus ni pahuway, kay pwedeng kapuya, pasan sa krus, gilatos pag maayo, kinsa may makasugakon niya na. So, mao na nga, ang istorya ni gawa, si Simon kuno to, ang gilansang sa krus, mao nakasyagit siya og, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Kaya di man sa Diyos, si Simon man to, ang gilansang sa krus, mga kabumbo, dili daw to si Jesucristo. Pero gitubag na sa pipila to ka mga kaila, gikan sa Catholic Faith Defender, gikan sa mga born again Christian, sa Baptist, nila ni Brad Ray Batikin, unya gitubag po na kaniadto ni Brad Glenn Lapping, mga kabumbo, kung unsay rason o ganong isanggit, ni singgit siya ato og Diyos ko, nanong gibiyaan mo ako. Daw sa gitalikdan sa God the Father, si Jesus Christ, kay ang mga sala sa mga tao, nauban didto, ibabaw sa krus, mga kabumbo. O niya, pinagis pagpakamatay ni Jesucristo, pag-ula niya siyang dugo, gihugasan ato mga sala. Mao na ang mga tao nga motuo ni Jesucristo nga atong manuluwas, motuo ni Jesucristo nga maoy nga usa ka Dios, kita tanan maluwas ta, pinaagis sa pagtuo. Dili kinahanglan haguan, dili kinahanglan nga magsakripisyo ta. Kay kung makaluwas pa na sa kalag, ang kanang pagpamisa sa kalag sa simbahan, may pawa na lang nagpakamatay si Jesucristo, ibabaw sa krus, kay naaman di ay lain option sa kaluwasan sa kalag. Apan gulikan kay dili makaluwas ang pagpamisa sa kalag, kay matod pa sa John chapter 14 verse 6, I am the way, the truth, and the life. Ako ang agianan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Wala man niingon si Jesucristo nga ako ang usa sa mga agianan. Wa man siya mosulti ana. Ingon si Jesucristo, I am the way. Wala man mosulti si Jesus, I am one of the way. Kay kung nisulti pa si Jesus nga I am one of the way, kay kung nisulti pa si Jesus nga ako usa sa mga agianan, sa ito pa na aday lain option sa kaluwasan sa tong kalag. Apan giklaro gyud ingon si Jesus, I am the way. Way lain I am the way. Ako ra ang agianan padung sa langit. Dili ang pagpamisa sa kalag. Wa man ingon si Jesus nga ako usa sa mga agianan. Ako ang agianan. I am the way, the truth, and the life. Kaya kung makaluwas pa na ang pagpangumpisal, pagpamisa sa kalag, may pawa na lang magpakamatay si Jesus. Ibabaw sa krus para sa pagluwas sa ato mga kalag, mga kabombo. Amen? Amen. Alas 12.